Hello everyone. So karon Subo po ng video. nag-video naman ko. Ano pala yun? Ha? Ang sama no eh. So maoto karon ko ande ay sa atong buhaton ron love kay manawagan ta sa 4P's. Manawagan mo. Manawagan ta sa 4P's kay para maapil ta sa kuan. Sa? Naman. Maapil ta sa 4P's kay magpamilya na ba ya? Oh, kay lisod kayo na po siya mo kalab. Uy, wala ka, dili ka ganun yung So nagyan may hawak ng t-shirt oh. Pwede kayo. Wala na. Nag-isi ng kilid oh. Wala na. Ayaw lang. Wala na. Ngayon, nababayi na ko ron. Nung ako'y tutoy. Boing. Sige, Opo, sige, magsagod na tutoy. to lang. Ayaw lang. Sige. Okay. Sige, okay na. Sige. Sa karon ko anday. Sige, magsugod na ko laban. Saman. Magsugod na ko. Magsugod na ko. So, may gabi di ay ninyo tira, sir, ma'am. Saan? Kaluoy ka? Oh. Oh, sa mong kalab. Uy, magpakaloy. May gabi di tira ninyo, sir, ma'am. So, naami ron karon tere. Nandun sa inyong kapaligiran. Kani nga video kay para ni Susit love. Hindi sa buwan. sa buo. Sa buo. Uy! Bakaluoy lang, bakaluoy. So, naami ron karon dire kay kuan manawagan ng tami sa 4P's para kami maapil sa kuan sa inyo sa kuan sa 4P's para maapil mi sa 4P's kay isud kaayo jud as in isud kaayo kita mo anya kung bana sir awa yan sa nina sir awa sir gikan pag yun siya gibugno og iro sir gikan pa yun siya gibugno og iro sir kay bawo mo sir ang trabaho ani akong bana sir kay kuan manguko buing ka pasensya kayo sir kay kuan jud na siya sir wala siya buot sa sir say mo na siya sir Ay, nanalab. anya kuan Way buo. oy kay bawo mo sir okay na pagaluoy ba anya mo to sir kanang pagaluoy love Kaluoy ah. pagaluoy Kung ginawa sa iawa, kung gusto mo, luoy ng daw ko. Hindi, bala na sila di maluoy. ewan na ako gagisi oy Ako sabi kung naong dahil mahila. oh kanang pagsad ayaw sad ano oy buti ano okay so maoto sir iyaha din trabaho sir kay mangukoy sir Mukoy oh, buto. Mukoy. Hindi mukoy. Mukoy. Mga gukoy. Mangukoy sir pasensya kay sir kay joke mo gini siya sir Joker. okay ano man na sir bisag unsa ka lisod ba sa panahon dapat happy gyud Happy ending ba? nalipay siya sir lipay kay Happy siya o ending. Uy, dili mo yan ang pwede. Ako radikat. So, sir, mangukoy, sir, mangukoy. O, dili, lagi na pwede. Pakpak rata mo. Mangukoy, sir. Mangukoy, o kanang koan, sir. Iyang buhat, sir, kay mangukoy, ragid, o prutas, sir, sa kalibunan. Ogo. Mga what? Pagtuol mo. Tuwa man na.
kuan mangukoy siya og kana prutas sa amo silingan. Tuyo Binuang lagi. dia, oy, tuwa mo na, gabi naman. Basta gabi, tuwa mo na. So mo uy. Anya mauto sir kanang lisuda lagi sa iyang kahimtang sir kay taga-adlaw sige ra gini siya galigid sa kuan sir kanang sa Usa matangkal? Binuang ka. galigid. Tuwa baboy. Sige ra gini siya galigid sa yuta sir murag iro gani sir. Kaya ta mo iro. Gabiha lagi Di sir. pwede baboy Maluoy lang. jud ko ani ako mano sir. Naluoy kay ni siya sir. As unya dili pa na sir. Na asad ko ansad sir kanang namaligya sa day mi og tanom sir. Patay ka mama na. Baligya siya og tanom sir. Patay ka mama. Tanom sir sa among silingan. Si binuang na. Daot ta na, oy. Tanom sir sa among silingan sir nya. Kuan sir kanang maong sulti lang mo sir kay uso ba ron di ba sir nga kanang kuan sir kanang mga tanom-tanom baligya sir namong na maligya sa ni siya sir nigmangukoy siya sir naa sa ni siya dalang tanom sir so mo na daghan kami baligya tanom sir sa among silingan. Abs. Maula gito sir sa pa kay siya sir. Unya maula gito sir karon kay gikan pagyan ni siya nangukoy sir. Ayaw po labiin. Gikan pagyan ni siya nangukoy. Ginawa, oy. Oo. Gikan pagyan ni siya nangukoy sir. Unya gikan gibugnog iro na luoy kayo siya sir. Oy, sa baboy. Mine ito na. Na dili gid na review ko sir. Hilak lab, hilak. Buang ka, ilak. Hilak lab. Kaya, mine ka. Ay, oy, buang. Ilak love! Ilak, oy! Ay, kaya di ako napamili mo ka bata. Napamili mo ka anak. Kinsam na? Sir, Kinsa mo na yung Anya, anak ko. nagsugod ko. Nagsugod yun mo yung kuan sir sa Sili skupay. pa ka bata. Kay boboy mo sir nga gikan pa. pa. Sir, gikan pag yan may gikan pa ba yung pandemic sir sa mga oras kaya ka sir yalo ay kaya siya sir. Ay, diligid dalim sir. O niya kita mo rin. Asa naman to? Buta mo, tutin mo. Ay, kita mo rin sir. Diligid dalim sir. Diligid dalim sir. Na, mauna lang yun eh. Iyahang kuan sir na sir. Diligid dalim iyahang. Siglangos lang po, buang, bata. Kauwong, kauwi. Amil! Pilo mo ng grip na bunga. Wala naman nagikit-kit na gilaga. Buang-buang, bayana. Mau gani sir, lisod kaayo sa mauna lang gito iyang. Mauna lang to iyang preference sir niya. Padung pa to na ako tahion sir. Sige na, oy, jote na ka, oy, sipagga na, oy. Hindi mo ka. Anya maura to tanan sir. Unsay duty bala bula mo koy duty. Duty sa atong 5 ka ano sus pagaloyan. Tabangi tabi sir, salapot kay. Kaguol love, kaguol. Mahilak di ka. Oh, kaguol hilak. Anya maura to sa. Mahilak. Mini.